gi-schedule nga nag-una pero nagpalab giuna niya kay mas ingon niya talagsa ra man nga schedule ni di man permanente kay importante gyud siya pero maning kamot siya nga makaabot gyud before pa ta manguli aloy ang Ginoo. Kay mga tod siya nga diri ra sila man hapon. So mo nang siya nga dili lang ingon nga di ta kahimo nga mohatag og mga short lang gud nga exhortation nga about sa gugma kung wala siya. Ikaw ra dito Gina gamitan na nga prayer. So mo nang ingon ko nga bitaw sa tinuod lang mga igsuon no mga mahal sa kinabuhi. Sa ato kung ato lang i-balance ba kung ato lang gyud tan-aw na ato mga trabaho. Grabe bibiya kabug-at. Pareha biya tag mga halos trabaho. Karon lang ibang-timbangon lang gyud nato nga dili gyud nato mawala ang kani no nga pag-encourage sa matag usa nga atong paharion gyud pag hinahalay pagigugma ay isip mga ka-bloodline no ka pure blood tatay no. So salamat sa Ginoo sa pulong nga I hope ang tanan na nabati nato kung unsa ang gibot pasabot no kani good nga pulong si Pablo manggod ani ng istorya nga mahitungod sa taga Corinto nga diin ana dito ang ilang pagkabahin-bahin tungod kay kanang naa dito ang mga kinaiya nga dili maayo pan nasulbad to tungod sa gugma no. Ingon diri sa Galatians 5:13-14 ingon man diri gitawag aron makabaton og kagawasan. So kitang tanan gipagtawag ta sa Ginoo gikan sa ato ang mga kalibutanon no lahi na ba pinasahi na baya ta nga mga anak no. Gitawag ta sa Ginoo tungod kay butod sa Ginoo nga ipagawas ta sa bondage no sa mga kanang kasalanan kung dili ipaduol ta sa Ginoo diha sa pagbugpos sa gugma no. Nya ingon diri sa 1 John 4:8 dili lang mulaktod nga Dios gugma kundi ingon diha ang wala nahigugma sa iyang isig katawo wala makaila sa Dios kay ang Dios gugma man. Kasagaran man gud nga diretsohon ra 1 John 4:8 God is love. Pero wala makasahit kung usa ditong ang sinugdanan. So kung may ta God is love naa pa na siya before ana no. Kung wala maghigugma sa iyang isig katawo wala makaila sa Dios. So kung wa ka may gugma sa isig katawo nganong may mga God is love ha. So una sa tanan love your neighbor as yourself then makita dahil dito ang gugma sa Dios. So nya ingon dahil diri sa kuan sa 1 Corinthians Romans 13:8-10 man niya kung gikuha ayaw pagpagapos sa utang gawas paghigugmaay sa usag-usa no. So kanang giingon nalitok po dito ang utang ano man ang utang usahay makapawa manggugpod na og maayong pagtagad no utang kay ngano labi na dili ta kadumdum og bayad so gipagibutang diri so pero gawas no paghigugmaay kamo sa usag-usa so mao gini usa makagapos makawagog man ning utang nga di bayad pero depende ra na no sa sabot. So, sa ato nga mga nasa kamot sa Ginoo dili na siguro na mahinungdan nga atong kaputanan kung di ta kabayad utang sabot ni siguro ta na ingon ana dayon ingon sa verse 9 ang kasubuan nag-ingon ayaw panapaw ayaw pagpatay ayaw pangawat ayaw ayaw kaibog so kining tanan ug uban pa naglangkod ni sa usa ka sugo higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. So balik-balik ra basta gani kanang word nga balik-balikon very important na siya nga ipasabot nga naa na siya dako nga impact sa atong kinabuhi. So ang nahigugma sa iyang isig katawo dili makahimog dautan ngadto sa iyang isig katawo. Usa ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. So I hope na kining litok nga gugma kahibaw na gitaan na tanan no kay ang gugma mao malay kinatibuk-an nga sa sinugdanan palang daan kanang gitawag nga
the heart of the Bible, mao ba ng John 3:16, no? So mao man na siya nga tungod sa dako sa gugma sa atong Dios nga Amahan, nahimutang gyud nga nahitabo ang gusto ipahitabo sa Ginoo, no? Gituman, no? Gituman gyud sa ato ang manluluwas na si Jesus Christ tungod sa iyang gugma, no? Sa Dios nga Amahan. So sa last verse nag-ingon dire sa 1 Corinthians 13:13 nag-ingon dire nga kusganong gipahangyo ni Pablo dinhi sa iyang sulat ang paagi sa gugma ni Kristo nga mao ang hustong paagi alang sa mga Kristohanon sa paggamit nila sa ilang espirituhanong gasa. So ang gugma sumala sa Bible usa ka sakripisyo. Tinuod mga igsoon, usa gyud ka sakripisyo kay dili gyud ka pwede tudloan og gugma, gugmaon nato natong kaaway pero tungod kay nakasabot man ta nga mao gyud ni ang pinakauna nga sugo sa Ginoo nga love your neighbor, as you love yourself. So kung gigugma nimong imong kaugalingon ato yung isakripisyo nga mapaubos ta aron lang nga mapil nato nga malab nato nga siya sa gikaganahan. no pero tinuod lang makita man na sa ato ang kasing-kasing, no? Ang gugma ingon diri sumala sa ni Pablo, ang gugma mao ang tubag sa mga panagbingkil sa mga magtutuo sa Korinto nga misangpot sa pagkasuhay sa 40. So nabot ni sa taga Korinto, no? No mao nga bisag unsaon nila og ingon magkinasuhay nya di na nang nabot na gani korte pero tungod sa gugma nasulbat na no mga mao nang iyang example ni Pablo sa taga Korinto. So ang mga tao sa taga Korinto atong ipil nga murag kita pod siguro ni nahitabo. No? Nya ang gugma usab mao ang tubag sa mga pag-abusar sa ubang mga Kristohanon sa ilang kagawasan. So gipakita mismo ni Pablo ang paagi sa gugma sa walay paghuna-huna sa kaugalingon niyang kaayuhan. So in conclusion, ang gugma dili nimo imong kaugalingon ang imong palupihon, kundi buhaton nimo para sa uban. Amen, no? Ngun ana ang buti pasabot, no? So last na lang ni nga verse sa 1 Corinthians 10:33, sunda ang akong gipabuhat, gipaningkamutan ko ang pagpahimuot sa tanang tao, sa tanan kong gibuhat sa walay paghuna-huna sa akong kaayuhan, kundi kaayuhan sa tanan aron sila maluwas. So ning kagabhion pasalamatan nato ang Ginoo nga dili kani aksidente nga naata kundi usa kini ka purpose ug tumong nga atong gihatagan o higayon ang pagsaulog no ni Tatay Asis sa iyahang birthday. Salamat sa presensya sa matag usa, no? So before ta mo end, malindog tang tanan ug atong awiton ang usa ka awit nga ang gugma mo. Ang gugma putli o walay pagkabalhin daw sa masa bulawan nga dili mo lubad katahong panalong ang gugmang sa gisimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay, duyo sa kalipan, ning kasing-kasing ko, ang huni sa gugma, awiton ko. Ang huni sa gugma, awiton ko. Amahan namong langit nun, salamat Ginoo sa
kagayonan, Lord. Nga din imo Ginoong ipabot sa inyong mga kaanakan ang inyong pulong. Nga din Ginoo nga mao'y maghatag ka namo Ginoo og dako nga pagpahinumdom nga ang pinaka importante Ginoo nga among pagabuhaton nga mahigugma kami sa among isang tao kundi lamang sa among kaugalingon. Kundi ikaw ang Dios una sa tanan nagamodel niini tungod kay ang imong bugtong anak nga si Jesucristo namatay sa krus Kalbaryo tungod sa gugma nga imong gipasinati ngadto sa tibok na imong katawhan. Salamat Ginoo ning taknaa sa kagabion nga ikaw ang Dios anya karon sa among kaliwala nga nabati namo Ginoo ang imong presensya. Salamat Lord, amo ka Ginoo pasidunggan ko salamatan. Ug akong gi-request si Pastor Nante to close ato sa word of God. Nagapasalamat kami Lord God sa iyong pagkamaayo ning takna sa kagabion Lord. Salamat sa mga pulong nga naghatag kanamo og dugang nga direksyon. Bisan pa Lord God, lamda Ginoo nga ang tanan namo pagabuhaton mahimo gayud nga pinasikad diha sa gugma Ginoo. Amen. Aron Lord God mapuslanon Ginoo nga among matag usa kinabuhi bisan pa nga amo ang matausa ka relasyon sa amoy sikataw diha kanimo Lord God. Salamat Ginoo sa pag-bless nimo sa imong alagad nagahatag dinhi kanamo Lord God, nagapahat niini. Salamat Lord God nga mahimo kini nga espirituhanong pagkaon Lord God. Amen. Mabuhi kami og malipay og makabaton og kalinaw Lord sa mga tao sa kinabuhi. Salamat kayo Lord God sa mga pulong. Lord God, salamat nga ikaw padayon sa pag-istorya sa matag usa. Amen. Og silyuhi Lord imong mga pulong sa mga tao sa kinabuhi. Yes, Lord. Sa pangalan ni Hesus amo kining gipangayo. Amen. Amen.